Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove awardee, Mr. Art Bonot Junior. Basta mga junior. Gahi. Good morning sa tanang mga junior. Katong sa ilang unahan sa ilang ngalan nga lagi junior. O sa ilahang mga papa nga mga senior. Good morning kaninyong O tanan. katong gusto magka? Ang buwelta hatod ka sa Cherry C Calcium Ascorbate with Kamo Extract and Zinc. Ini ang vitamin C nga kanato sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na sa mga nagunang mga drugstore o mga pharmacy. Labi na diya sa Miss Or ug Cagayan de Oro City. Oy, Yes. ayo lo kalimti itong katong gusto magka? Junior. Ay, kalimti lagi na. Tama dahil tama. Ay, Dapat kalimti. ipa-appeal na na diyan istin sa mga script na ba. Appeal yun na sa lapan. O kato mga gimingaw sa ilang mga Junior. ini nga buwelta ato kini pahinungod sa tanang mga health worker. Oy. Pakpak. Ay mga health workers, wa naging kaayoy chance. Sa ilang kabisi, di nagyud sila kasing and dance. Aron lang ang publiko malikay sa COVID nga delikado. Buntag gabi ikadlawon, health workers busy sa ilang mga trabaho. Ang ilang sakripisyo, may na lang kay giilag yun sa gobyerno. Niaging bulan pa lang, gimando na ni Pangulong Rodrigo. Tanang frontliners karapat dapat sa atong saludo. Kay di basta-basta ang ilang mga sakripisyo. Tungod sa ilang kaabtik panahon sa pandemya, hatagan na sab sila sa gobyerno og laing dugang 5,000 pesos matag usa. Public ug private healthcare workers ang makadawat sa maong allotment nga sunod bulan iparelease na dayon sa budget department. May ratuod ka na nga kantidad na hindi na kabayaran ang ilang mga abilidad. Apan usa kini kapag ila sa ilang pagkabayani nga ang publiko wa gyud nila pasagdi. Kining polisiya taliwa sa pandemya. Sama sa mando nga sa balay magpuyo lamang kita. Di lang kini sugo sa kagamhanan. Apan suportan nato kini sa mga health worker labi na kadtong duty diya sa balay tambalanan. Nga grabe na gyud ang ilang kakapoy nga ilang natagamtaman. Labi na nga daghan gyapon ang mga sirok nga di mo sunod sa mga talamdan sama sa pagsuot sa mask kung naa sila diha sa kadalanan. Sa mga health workers, dapat sila atong sundon ug di kita mamahimo kanila nga mga salawayon. Sa ilang pahimangno dapat kita permi nga muuyon aron sab nga malikay ta simbako sa hinanaling cremation. Sa tanang health workers tibok nasod ug tibok kalibutan, daghan kayong salamat ug saludo kami ninyong tanan. Time.